Aramen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Ako si Istong, ginaingon, dili gid unta ko gusto nga may tabo ta. Apan ikaw mapuksanon maong naitabo kita. Nga di gid anta angay buhaton. Mao kini ang nitabo sa ko kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Sige na, day, Rose. Sugtan ako, day. Love, kay tika. Warren, di sa lagi ko mag-uyab-uyab. Kay, gipasakitan na ko sa doha ka lalaking miagi na ko, tagam na ko. Samang kay. Mga salabahis ng mga lalaki ang miagi ni mo, di sila tinuod nga nagmahal ni mo. Pero ako, day, kung sugton ko ni mo, ipamatuod ko nga lahi ko nila. Mahal ka, tika. Pasalo ako, Warren, ha. Dili takit ka sugton. Takam na lagi kong lalaki, uy, nga parehas na akong edad. Kung manguyab man kani ko, gusto ko, kanang lalaki nga, idaran na. Basin og anak na ko makakitag lalaki nga, muunong yun ako. Lalaking idaran ang akong gustong mauyab karon. Rose. Mo ba imbitaron mo siya karong Domingo? Sa imong birthday? O pa, Istong. Okay ramang ko nga, magdasig mga amiga. Ang importante nga, naapod siya. Kay malipay na kay ko kung makakita ko ni Rose pa. Nak, ako pa ikaw, no? Di mo lang imbitahon si Rose. Kuan ba ka, dili ka lang mangita paglain bagpaagi nga magkita mo. Kay sakitan ka lang, nak. Kung makita mo siya, mag-anam ng kadako ang imong gugma nga to niya. Basin, maluwira siya na ako sa kadugayan pa. Ay, sintag balik na nga. Anong ganahan man sad ka nga, yan ang babayana. Uy, nga maton mo, dua ka lalaki naman dahil ka naagian niya. Di na siya virgin, uy. Ambot ba eh. Love man yun ako siya eh. Isulti naman yun siya na ako nga, bulhang na siya. Kung sugton ka niya, magkabuwag nagyapon mo. Kay gamay naman yung taon ng imo dong, uy. Ambot ba, asa mo ka maliwat yung taon, uy. Kanang imo yung taon. Kanang ako ay tanawan ng ako. Dako mo kayo ng ako. Taas pag yun. Ang imo taon, baya. Sugton ko niya pa. Makontento ra siya sa akong timos nga gugma.
Taas mo po niya akong dila sa mukha pa, ay. Bueno, kung mag-istorya mi anang bayanan, no? Mutabang ko og speaker para nimo. Salamat pa. Salamat kayo. Sige. Tikduli siya karong Domingo pa. Kay love kay na ko siya. Mahal ko kay si Rose. Kana kay gusto kaniya nga moadto ka sa iyang birthday, nangandoy og namasin siya nga sugto nimo siya. Ako naman siya giinganday, nga wa gyud siya paglaom nako. Pero mihang niyo man siya nga moadto ko isip higala lang ko no. Mga moadto sad ko. Kuyog ta. Sige. Wa man ko duty anak, Domingo man na. Kuyugan ta ka. Pero day, mangutana ko ba? Di ka ganahan ni Warren di ay? Gwapo man siya. Basig anak kaniya makakita, basig anak nimo ma-feel ba ang tunay nga relasyon? Di ko Puslan man kung manguyap mangani ko balik. Anak nasud ko sa idaran na. Ha? Mao ba? Kadto noon si Warren, nakakita man gid ko ato niya. Duha gid kay gayon. Buutan man uy. Pero bati, lupya ko katubangan. Klaro ka ayong gamay. Mo lang. Usag yun nas, di na ko ganahan niya, uy. Maong mangita ko kitaran, nga dako unya taas. Mababats, karong Domingo, sisita mo yung kuyog dito. Oo, parts, oy. Pida, Kaya no? hindi mo kuno siya mo sa bahay nga siya rang usa. Iya ko nung dalho ng iyang amiga nga si Sita. Kini, kalugari ko panguyab ng sita. Ibuki ko naman, biyaw na parts, ibuki ko. O si Rose Parts. Si Papa Istong kuno'y mutikdol ni Rose para nako. Tikdo na? Buto ipasabot, gas papa, isto ni mong nguyab para rin mo. Oo, Parts. Tabangan ko ni Papa Parts o explicar ni Rose. Bidang kong bahagi sa mga bayhana, Barto, nga di na makadaberhen ka. Ay, okay rin ako nga din siya putli ba eh. Ang importante nga, mahal ko siya. O kung magkauyab mi, diha-diha dayon. Pakas lang ko siya. Oh, Warren Parts. Mao na Parts, bosa Parts. Kung kamoy magka-istorya ni Rose, palabtik sa siya istorya ba eh? Para na ako ba? Ay, susuki kay nanako. Inoon sa migo ko ta. Ay, sige. Usa ko sa tabang para rin mo. Aram magkauyab mo sa Rose, okay? Salamat kay Bars. Daghan kayong salamat. Ingon ana diyan nahitabo. Gibuwagan ka sa una nimong uyab kay nakapamabdos og lain. Ngunyang ikaduha, gibuwagan pud ka kay di naka-virgin pag jerjer niya. Na, mauoy. Ang permero, di man tud tantong dako ang iya. Pero, nakapabuntis lang tog lain. Mao to buwag mi. Ang ikaduha pod, hilas kayo, di makadawat nga, dili siya nakauna nako. Mga pagama ko Puslan man nga manguyab ko. Tistingan na sa dakong idaran. Idaran nga dako og kuanday. Bahalag unsa kadak ang iyaha basta kay idaran. Pero mas maayo gyud nga dako para makasuway sad kong trapi kasakit ba. Ako day, happy na kaayo ko kung ang amigo ni Warren nga si Dave ang akong mauyab. Ibugay ko ng Dave. Nya ganahan ko niya kay kanang bagal kay katubangan. Ay, doon na to silang Warren, Inigliko na to diha sa tuo nga iskina ay. Mo na nang ilaha diha.
Estong. Mona, Dairos. Birthday taon ron ni Warren. Sugta in taon siya, day. Pertigid niyang kugmahadya ni mo, day. Sugta siya, day. Api ni Manoy, no. Nakapanumpa na mangyot ko, uy. Nga di na ko manguyab og parehas na ko og edad. Mauy akong gusto, noy, nga uyabon. Kanang idara na ba? Parehas ni Manoy. Ah? Noy, byuda naman ka, no. Kung manguyab ka na ako, no, sugton ta ka. Dairos. Unsa? Nagkauyab na mo sa papa ni Warren pinagi sa chat-chat? O, day. Og mag-date na mi ugma. Hala, okay ra ka, day. Abi ni mo no, nagtuo baya ko nga kumidya ra tong imo nga idaran ang gusto ni mo mauyab. Kitinuod man ni mo, uy. O kamahan pagid sa lalaki nga perting ugmahan ni mo. Sukad mi nagka-chat-chat nga. Nagpasumbingay ko niya, nga ganahan ko niya. Wala nang uyabon sa dayon. Mga gisukot sa dayon ako. Og mag-date na mi ugma, day. Day, Rose. Wagi ko magdahom. Dairos nga magkauyab kita. Ug ako'y naluoy nga nagunauna sa kong anak in taon. Unsa kay iyang kasulti, no? Kung masayod siya, nakita ng duha ni kauyab. Naibaw man siyang daan, noy. Oh, ganun, nagmanoy pa mo ko ni May. Istong di ay. Nga, di gyud may magkauyab. Kay daran mo na nga kung gustong uyabon. Busa, di na lang ta maghisgot niya. Doon na lang ta sa motel. Ang atong duhang atong huna-hunaon karon. Okay. Mo kay gusto mo. Ah, sige. Basta kay kuan. Ay nalang ko sulti og daghan, uy. Okay. Ni anata mo honong na. Ni honong na cute. Ni anak kita tungod sa motel. Lipaya kinako rin, uy. Ay, napangita paglaing papay, ho. Kay human ron sa mahitapo nato. Magpakasal na tano'y istong. Dairos. Ako'y saan niya. Imo gining gusto. Kanamian, alamin ko. Kilog si Mangkilas. Kilog yun. As kay Mangkilas. Kabuspok ani, oy. Pikot pa kayong baong. Grabe kalami. Kalami, ana. Kusyo po niya lamig sa mot. Habuan ko na niya complete. Lamig niyo kayo. Hala. Noy? Aw, to? Katamo ko dahil ng imo niya. Taas magit kaayo. Ang mahikap tayo ko. Ang gahi yun lagi daan pa ko. Taas niya gahi. Ka na ko dayan. Ay, kalami. Imo gising alungin taon nga ko aros. Lunong ko kalaki ni Day. Tanda tayo. Okay. Ano na kami? Alibi, Day. Sige na, sige na. Day, ani ada. Kini. Makatilaw sa kong sakit-sakit. Aptos nga. May day. Nakabalagan. Lamiyaw. Sige pa na. Sige pa. Astong. Anoy. Astong. Anoy. Astong. Kaptos. Akahang anak noy. Autong.
May natabo ginamo ni Rose atong higayuna. Pwerte na mong luyaha eh. Kami duhagin na luya. Nga may gawas sa motel. Okay ka na to. Nakat-on ko sa pagigugma niya. Murang mong bukog naka-jackpot. Kay batang ang babae nga akong nauyab. O siya pa ginangitag paagi nga magkauyab eh. Mura kong ka-jackpot oy. Kasama ang kaagin ni Istong din hining tulmanon. What's the style? Mura og naka-jackpot style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.